tutong tugsok. Ay, ingon siya. Mungari siya karabutag sa'yo. Si taon ko niya. Nga. Ako na dunggang istorya. Na ako na bisita niya dito nga tiga-katmon ko no. Kay Tuhanan, di ba ka tumaon no ang ipares ng iyang batin-petisyon mo sa mong siyo-siyo hinoon? Ah, hinoon sad. Di ko mahadlo kung mangita sa Glenn Paris ay. Hutan. Gapong-gapom sa ko. Nga siya. Hinoon. Bisag maut-mautog na akong pero patay no? Ah, bahala siya ay. Huwag ko ilisan. Nakangita po lang. Ilis siya. Labaw po siya kung ilisan. Bahala rin siya. Gikan ko ila ka tatay pisot. Ang iingon ko nga na ako no diri sa bukid ang balay ni tutong tugsok kay idol baya kay tunako sila tulo sa tres buhakbak si Alimukoy og si Tulets na siguro diri la balay kay bukid naman na mangutana ko dito basin na ay tao dire mangutana ko dire kay ilado baya na sila dire. Dapitan no? Ayay, may babae ay. Mangutana ko. Ayo. Pwede mangutana, miga? Sige, pangutana lang. Kaila kang tugsok? So, si Tugsok, gahapon pa to, muli. Hanto drone, ambot lang. Asar padung tanghana. Pero kaila ka? Hindi kaila nga. Kuan ng bana. Isa rin tuyo ni mo di ay? Idol mong gina na ako siya gyud. Ah, sige, dali. Dayon dire. Gusto mo yan niya? Hindi ko lang siya ako sa piton. Kinsang na? Isa may nangita ako. Wala, di ka kinayi. Kinsang na ako? Ako pusan ako ko kaila. Oh! Idol! Idol! Bungot sa ako! Okay, Ikaw mo dito! Sus! Salamat itong kayo! Di ba ikaw to ang Bangas TV? Oh, ako to dol! Mas ginuhin tao, naabot ka dol! Dol, pasensya, nagiging dol nga, naabot ka din sa mo ang lugar dol nga ang akong mansion dol. Kita kas kong mansion. Tindutan ni dol. Mo ni mga mansion sa mga diwindi. Bungot sa ako! Di ka pwede dito dol kay higanti mo ka! Kasi masangko ko dito. Dito dol, ako sang pasalamatan. Saya ato pa. Kasi nagtundo ni mo nga, maabot ka dire. Nakakita mo kung imo mo siguro to asawa, ako pangutanaan. Ah, katong nisampit ako. Oh. Oo, ako tong lalab. Oh yeah. Pero sa asam kagikan dito pagikagikan sa pagikugikan sa Katmondol. Katmon sus pagalayo ah. Oy, shout out na tong mga ako gyud gi ani dire aron magkita mo mahimamat ta mong tulo. Idol ba ta mo Chris Buhaka. Ang tulo ay katong kauban ako hapit di ka dito re. Oh, nang hapit ko sila. Kinsa tingan ganiya? Si Tulits og si Alimukoy. Ay, sinuod yun ikaw lagi gina isudaan bagi ko dol. O nya, unsa may atong ikanan gani mo dol? Nya, unsa may atong ikanan? Mo do aura ko sino dol kay ganahan kay ko makig kuan sa inyo ba? Si idol ba ta mo? Unsa kuan? Tarong ka dol. Makig himamat ba? Aw, kana abi na ko kana ra bang kuan daghana bang klase. Pero bita dol, salamat sa kayo dol. Sa dol. Ako sa dol, mga siguro salamat sa kuan sa uban. Ni Tatay Pisok og ni Alimukoy na sila mo nagtudlo nimo nga mo ari sa mo ang kugalingon lang mo nga nakita ni gikas kong kugalingon sa ka layo anhion yun ako. Mao na nga dako sa kay salamat nimo dol. Nya di ba naa man kay channel sa no? Naa Bangas TV. Oh, lagi tanaw man gid sa imong channel god. Ay baya basta kay makindayak kay numdum ka na imong istorya ron kanang pasti nya baya ambot mo dito sa amo pati biyak ng miag yung pagkaluto mo anak ka ba ang kinsa maging nagluto atong daing budbura doon ako mama doon
imo di itong mama di mo tinig pagkatilaw na ko doon. Grabe, hindi agyo doon. Kaingon ko nga maintag mga kaari si Idol Bangas na. Gianak ko sa iya nga. Mamo. Budbud ko kay ako dadon dito sa Balamban kay maikog tagway da. Bawat tao ko. Aron makatilaw sa tilag. Budbud sa Katmon ba? Mao lagi dol. Salamat gyud dol nya. Lain pa ato dol. Naam gyud ko ni bawaan pod. Wag pang istorya dito sila ako mga kauban dol. Wala man. Kay si Tatay Pisot, gawas na Tatay Pisot kay kuan mo to siya kanang 100 mile dito siya permi. Nya si Alimokoy. Naa sa to siya murag na siya lagutan ako ba nga wa sa ko kay bawo pero nagtuog gud siguro to siya dol nga ako na siyang ilisan og laing amigo kay naa ko no kam nga rin nya basig mubalhin ko no kog laing kauban ba nya wala sila makahibaw nga dili gid ang tres buhakak amo ang kuno ni amo ang bungkagon kay perting hibaw biya ka nga Pwede pa manggalit dili bungkagon. Pwede pa mapunan. oh kana mo ginindot ni mao bitaw O dol mo nga na ginatawag nila og kay upat man. ah Quadro buhak-hak oh na. kwadro bukat Pwede rasan. oh kana ateng buanga dol mao gina mao ni siya mong nahunaan dol nya pero ako lang dol ato niya dol alimukoy salamat sa ato niya kay mong bisig bahalag nagduda siya nga ilisan na nako siya makikigauban ko lain pero wala ra na sa kuha dol Abi na kong okay. nagduda dol nga nabayot ka na. Bungot sa ako. Pero ang ako mo dol kay buwa na mo ko ato sa boss mo siguro sa ning iyang pagtuo ba pero sa kuha iris na iris. Ang abi ko sa dako kay ko salamat mo dol unsa ganito imong channel dol Bangas TV. yes okay mga katugsok ni ade sa kong galingon di ay ang Bangas TV palihog sa kong support siyan channel God bless niyo tanan ay sa kalimte kay nindot sad ang iyahang content sa iyahang channel ako mga subscribers o followers labi na gyud sa among tagsa channel ingon man sa mong men Janwa Mix TV 3 bakak ayaw niyo kalimte ning ako ang amigo ang usa sa solid supporter namo sa Tres Bukak Janwa Mix TV og sa among channel nya ang iyasan channel usa sa Bangas TV. Oh. Shout out na ko tanan taga Katmon. Labi ni gyud siyang mama. Salamat ko nimo nang ug siyang mga igsuon sa budbud nga pinakalami. Kay lami maring akong budbud na apigi labaw ang imong budbud. Thank you. God bless kaninyo. Daghang salamat ay kalimot sa pagsuporta ug pag-like ug pag-comment sa among channel sa tagsa labi ni gyud sa among men Janwa Mix TV Tres Bukak ug sa akong amigo Bangas TV ug sa akong channel Tutong Tugsok TV.